akong langaw. Ay, nakasulog. Mamahaw. Kung papaunya pa man na siya nangahaw mga alas 10. Ako sa magunaw ka. Okay. Ang tindahan na po'y manawag ron. Nya, mana ni guys, akong sudan. Alagbati nga gilapuan. Tapos bagoong nga gigisa na may tapis. Kani siya guys. Kanang kusog sa barilis nga dako nga barilis. Kani paksi nga tulingan. And then my rice. Patong sa nako ni Bi. Wala gud akong tripod to sa tindahan. Na. Giubobay ako guys. Ay naku. Tindog na lang kaya kanan ko. May pagitindog. Na. Humana kog hugas. Hello guys, maing buntag sa inyong tanan. Nagluto na ko og pamahaw guys. Alagbati guys o ano akong gikuha ganina sa garden. Gilapuan na ni nako. Isuk-suk na ko aning bagoong. Nagigisa na ko og kamatis, og ahos, bombay. Tapos paksiw. Tapos kini kusog ni siya sa isda nga barilis guys. Akong giprito. Tapos akong kanon. Mamahaw ta guys. Mamahaw ta ninyo. Magkinamot ra ko. Nangugas na ko og kamot. Okay.